Oh, mao ni ginansya sa kuan ha, mga masyaway nga duha ha. Adra. Bulok oh. Ginansya ni bulok, pila ginansya bulok? 60,000? Ay, aya. Oh, dara ginansya ha. Oh, kanang kakupot ka ginansya. Nakaamot ng 30 pesos. Sing, wa ka duha, sing. Ya tira. Son, sige mga istorya dia son. Noon sa taong kap, tabang ka diha. Kamarayan kita, mga tayo kita. Ya takin kuya na kono na. Ano mo nga imong bular ni? Hindi kayo siguro kunat. Pade. Kailan ginansya naman 4,000 ra? 20 pesos. Atay sa na. Daran daog ni siya. Kada. Oh. 30,000. Daog ni siya, daog ni Jaime. Dara ginansya. Oh, dara ginansya. Sir, ginan sa piso. Arjun boy, ginansya. Yo, ginansya. Oh, able ginansya. Able ginansya Jim. Kana. Oh. Kana may bayad kita kino giya, may bayad. Ka, marika. Ay pagpangamong. Oh, yo, ikaw no? Kinsa ni ginan siya? Kaukab na. Sa sitamin. Salyo. Kusoy kadagan gapon sa? Kusuke. Ha? Kusuke. Nganong kusoy kadagan? Netanol. Awa di ko pedsa. Dagan to eh. Dakpa blata. Bita-bita lang to. Dakpa yata. Kuba kay dughan. Ba kayo eh? Pildi jud. Hindi no. Mo. Interview rin na. Kini si. Sirit ang so. Bueno, Son, ngano wa ka mangagdag tabang kaduha? kinsa daw ko na ime? Ha? Kisa to pareha batasan? Mong gawa rin ngano ko taw taka kay. Umabot ng kano yun. Ngano ko taw maabot ng kano? Part. Kano yun yun. Kana mo Marix pa. Oh. Kano yun yun. Kano yun yun. Ngano mo takaw ba ka sa istorya? Makita. Kano yun ka French fries. Oh, mao ni volleyball nga dayon ha nga nay foreigner ha. Foreigner. Oh. Asaw diri ra. Labaw na ni kusog budagan og nayam nakop. Ni kurtihan ni parindir mo. Nasa konsyal. Oh. Nay konsehal, oh. Kini pak, oh. Nay kon. Oh, tanawa. Oh. Pong. Bulaw. Oh. Lagyo kay bola Jaime. Wala kay pa shout out Jaime. Klaro ato ba? Oy. Shout out sa mga estudyante diap, siya na kay gakating ko. Galag ka ba dir na? Nay misis. Gapas mo gasawa niyo ha. Kanti ni mo ay miyo. Kisam na. May nangapas. Nayapas sawa. Kata dede, muli na ko. So gud na no may sawa mo apas. Pildi pa ta kalami biawayo nag-abutoy. Jaime. Jaime, kwa Amerikano. Oh, Jaime. Lingit na ba? Jaime. Hilumon mi duwa mi klaro. Balik naton Jason be. Son. Oh. Jaime, ang beri mo gingon ha. Ang sad. Oh. Son. Sulbara sana ka na mo ginansya tag mayo. Diyasin ka na no. Kaya takpa. Takko mo ka ya. Sakit na ko napamigit pa. Tabang duaron. Tabang duwa. Nga. Gapon ka kenday. Uy, patabang duha de, patabang duha. Kami gundoy. Kuya sige ka ban. Sila gundo yung promise. Promise.
Dua ka kintog ninyo ra. Ligon kayo, ligon ka tanawon. Ligon ari diri. Gon man na gamay. Ari diri ligon. Pero dada dito. Oh, ni promise ka duman duwa. Promise ka kasulbad na kabudbud do duwa. Lakaman. Duman duwa. Anak promise ko karin. Mora na atang diri sa kasulbad dito. Ako'y dalhan dito be para masulbad na to dito. Ay, wag ka kasulbad diri. Daray wat ba nga? Atang ito. Way mga tarong duwa. Ang gisaligan tabudura. Ako manghod. Lalis mo banga bay. Ora tao na dito. Lalis ang mga banga. Oh. Hoy, hoy, pagpuyo mo diri sulbaran diri mayo ay naunsa taon mo. Hoy. Ay mo sig panulbad mo diri. Ikaw sa mapildi sad ka ba? Ayaw mga dagkuan. Tabang duha. Kamsa koy. Ganun bagay. Tabang. Kaya ka na manggaw ano. Kita murag ka. Kisa na batasan sun. Yate. Na makabasahin ka na ron. Ano abot ka na diri. Oh. Na mabasahan na ba jud ni? Dog na kanoy. Ah, pabakuna mo diya. Why ko okay, safety kita diri kanay atsa diri ha. Oh, mao ni siya safety kita diri. Oh, basta na Atang na tabang. Oh, na. Katong nay batang dia, ay mo kumpiyansa rig kulkol mo diyan buhanga mo, tigbasan mo ni. Atsahan. Oh, bakbakan ni mao ning duwa nga kuan bakbakan sa kusog mamalikas. Purple ko isa. Bakbakan ko no. Change. Kini. Jaime, Kini. unsay komento nimo sa bakbakan nga kusog mamalikas? Number 1 Jaime mamalikas. Pamalikas lodi. Bay, sagit bay. Daw sila. Oh, mao ni bakbakan nga kusog malikas ha. Son, ngano gilisan tunog purple son? Ha? Ngano oy? Ana da permi. Klaro. Dili kay. Oh, mao ni duwa nga mas daghan pang balikas ha kaysa masud ang bula. Sige lang pamalikas ni. Team chasing versus team loading. Singing load. Side. Take jam. Abay. Basang naidakop kusog dagan ha. Ay bita-bita ba, ay bay. Basta mao ni duwa mas daghan pang balikas kaysa musod ang bula. Ha? Limlim dato. Limlim. Mas daghang balikas kaysa manood ang bula. Tawag giatay oh, giatay. Bakbakan sa mga masyaw sugulag. Oy, bakbakan is mga balikas. Bakbakan mga nagagrason do. Oy, dira ko diyan. Bakbakan sa mga balikas. Bakbakan is mga kusog mamalikas. Atay ka doy. Atay jud. Oh, gitapad ba niya? Mo ni gahay manuwa, gahay sad manapad. Oh. Vlog. Dulo kayo. Hari ha. Welcome to vlog. Vlog ni Padir. Ay mong tuwa na. Sindikato na.
Oh, katong mga masyaw diha dari mo diri kay apil mo amot. Oh, mga batang ni diri. Oh. Dara katawan lang mo ana ni Maymay ha. Oh, May. Mao ni volleyball dayon salyo dagan. Ako sugin ng dagan no. Salyo. Kusog kay kamo volleyball gani, kusog sa kamo dagan. Kaya sal, di-vlog na ka sal. Oh. Salyo, i-vlog ti ka salyo ha. Kusog kay kamo volleyball gani, kusog sa kamo dagan. Ug naay dakop. Mo na sakto. Natural. Oh. Hindi mamudagan na matitiil. Oh, mo lagi na. Oh. Oh. Suga. Ribulo, last game na ni. So, gwapa kul ba di jud na nga nang bulan mo salyo. Wapa kumuli. Opo kumuli, kusog kay nang kuba diha. Das daot.